Gigampo kita. Labing gamahanan nga Dios, ikaw ang amo ang pasidunggan karong buntaga. Ikaw ang angayan sa tanang pagsimba, tanang dungog ug himaya, tanang pagdaig, imo lamang Ginoo. Ya ikaw man ang nagtubos kanamo pinagi sa dugo sa imong bugtong anak nga si Hesukristo. Nga mo'y hinungdan nga kami nagtipo karon nga malipayon. Adunay kaikag sa pagpaminaw sa imong pulong kay nasayod kami nga ikaw kauban kanamo. Ginoong Dios, kami naghangyo nga ikaw magapatalinghog sa among mga mulo sa kasing-kasing karon. Pinagi sa imong pulong Ginoo, ikaw makiistorya, magabadlong, magadasig sa matag kasing-kasing Ginoo nga naa diri sa imong simbahan. Ginoo, ako nang hangyo nga imong balang espiritu magalihok gayud kanamo, ikaw ang amo ang pasidunggan sa ngalan ni Jesus. Amen. Magbuntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa iyahang grasya nga gihatag kanato karong buntaga o ako nang hinaot nga kita andam na sa pagpaminaw sa iyahang pulong. No, ato ang teksto karon makita sa 2 Corinthians kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa 7, no? Akong basahon sa Binisaya. Una mo electronic Bible diha, palihog kog kuha, no? Ayalog hapit sa Facebook o Instagram. Bible app lang kita ha, focus lang sa taron. Okay? Ingon ang pulong sa Ginoo sa 2 Corinto 8 verse 1 to 7. Mga igsoon, buot namo nga masayod kamo sa nahimo sa mga iglesia dito sa Macedonia tungod sa grasya sa Dios. Gisulayan tungod sa grasya sa Dios. Gisulayan sila pag-ayo pinaagi sa mga kalisdanan nga ilang gisagubang apan ang ilang kalipay labihan kadako. Tungod nini naghingapin ang ilang pagkamahinatagon bisan sila kabus kaayo. Makapamatuod ako nga sumala sa ilang maarangan ug labaw paggani ni ana naghatag sila gikan silang kagulingong kabubuton. Mihangyo sila kanamo ug gani namugos nga tugutan sila pagtabang sa katawhan sa Dios didto sa Judea. Ug ang gibuhat nila labaw pa kaayo kaysa among gipaabot. Una sa tanan, gitugyan nila ang ilang kagulingon ngadto sa Dios ug unya isip pagbuhat sa kabuton sa Dios gituman usab nila kami. Isugdan ni Tito kining buhata uban kaninyo busa gihangyo namo siya nga padayunon og tumanon kining talagsaong pag-alagad sa gugma. Madagayaon kamo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha, sa pagtabang, ug sa inyong pagigugma kanamo. Busa buot kami nga magmadagayaon usab kamo sa inyong paghatag diha sa gugma. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Ito niaging Domingo, no, ang ato ang elderon nag-report kanato, no, unsa ang financial nga estado sa isimbahan. Nga naagit tay dako nga panginahanglanon gyud. Og kamo po mismo sa inyo ang kagalingon daghan tag mga panginahanglanon. Daghan tag mga giastubang nga mga pagsulay. Og sa ato nakita katong nga figure unsa kay atong response. Muna nga salamat ko sa Ginoo before to niya gi-present, no, katong mga figures iya sa giistagaan og dakong pagtagad ang pulong sa Dios nga dili ta kinahanglan mabalaka, no, nga naay Ginoo nga
muatiman na ay Dios nga atong amahan nga nasayod gayud sa atong panginahanglanon ug mutagbo gid siya, no? Ug busa karon tagaan atong panahon na pod ang pulong sa Ginoo nga isip mga Kristohanon, isip mga katawan sa Dios nga ma-exercise gayud nato kining grasya sa paghatag, no? Adunay survey sa nga kita pagtagad no sa Inquirer nga ang mga Pilipino among the most generous people, mag-agree ba mo ana? Nga taliwala no, third world country ta, giag mga bagyo, linog, guguwan pang mga lampurna sa kapalaran, no? Pero ang kasing-kasing no sa mga kababayan nato nga kanami tong pagtabang ba? Kanami tong gintawag nga bayanihan nga mindset. Nga kung natay makita nga mga katawan nga naglisod, murabi tong dili ta, murabi tong mupiyong lang kun dili na gitay action nga pagabuhaton, no? Ingon sa report nga the report classified the Philippines as a giving nation with 3 out of 4 or 75% of Filipinos surveyed donating part of their income, exceeding the global average of 64% and Asia's average of 69%. Isip katawhan diri sa GCAF, no? Kita, I believe, no, ato nang yung ma-exercise jud kini pagka mahingatagon. Kay kani man kung pagka mahingatagon, usa man guni siya sa kinaiya sa usa ka Kristohanon nga kinahanglan makita sa tuang kinabuhi nga kani bunga. Subo sa atong pagtagad kining pulong sa Ginoo sa 2 Corinto 8 paingon sa 7 o gitutuluhan ko ni siya og paghingpit sa grasya sa paghatag, or sa in English, excelling in the grace of giving. Now ato sang samton unsa ang konteksto aning 2 Corinthians, no, kani siya ikaduhang sulat ni Apostol Pablo og daghan sa ginadil diri. Una sa tanan gidepensahan ni Apostol Pablo ang iyang pagka-apostol kay naay mga tao diri sa Corinto nga ni question sa iyang authority isip usa ka apostol, usa ka pinadala ni Jesus, og iyang gidasig ang mga taga Corinto nga mapadayon gayud sa pagtuo sa Ginoo, taliwala sa mga pagsulay kay siya mismo naka-experience og mga kasakit sa kinabuhi, apan grasya sa Dios, ingon siya, I am what I am. Og dili lang kana mo yang tuyo sa pagsulat nini, iya pong gidasig ang mga Korinto nga mupadayon sa suporta ngadto sa katawhan sa Jerusalem nga naglisod pag-ayo. Okay? Unsa man ang kahimtang dito sa Jerusalem nganong si Apostle Paul, no, iya man yung gidasig ang simbahan ngadto sa kaning sa Corinto nga mupadayon sa paghatag nga naman. Una-una sa tanan, ang mga Kristohano dito sa Jerusalem naka-experience og dakong gutom, naay famine. No, dili na sa yun. No, nga kahimtang tingali nagtanom sila hapay. No, why harvest? Nangisda sila, why kuha. Grabe, famine yun, gutom. Lisod yun kayo ang sitwasyon dito. O aside pag yun sa famine, napag yun ng Romano nga gobyerno nga dako kay tax. Dako kay tax sa mga katawhan nga murag gihimo bitaw ni sa gatasan kining Macedonia, no, kay Macedonia man gud nadiha ang Philippi, nadiha ang Berea, og nadiha ang Thessalonica, nadiha ang mga simbahan. Og napagini say political pagyud nga aspeto nga persecution kay nayuban kanila kaning gitawa nga kalisod sa ekonomiya kay Kristohano naman ni sila, di na sila magpartisipar sa mga pagano nga practices, ug tungod niini naglisod sila pag-ayo kay dili naman sila makakuha og pabor ngadto sa kahitasan nadto kay naa may demand pod, no, ang
ang ginatawag nga usa ka bantugan nga mga tao dito nga kung kinanglan mo sa akong suportaan ta mo, pero kamo mahimong loyal sa kuha. Kung unsa gali ang akong gusto, tumano ninyo sa naay string attached. So niputol na ang mga Kristohanon ana nga klase nga practice o karon hilabihan kalisod ang ilahang sitwasyon. Subusa gidasig ni Apostol Pablo ang mga taga Corinto uban pang simbahan nga suportahan nato ni. Kay grabe kayo ang kahimtang. No muna siya ang simbahan sa darido nga kalukit ang simbahan sa Macedonia na Berea, Philippi at Thessalonica. Ug gisugdan na rin ni Apostol Pablo mga ingon sa mga igsoon, gusto namong isugilon kininyo ang gibuhat sa magtotoo dito sa Macedonia. Gusto ni Apostol Pablo nga dasigon niya ang mga taga-Korinto nga magpadayon sa pag-support. Kay actually, kaning Corinthians, mumang ganin nag-una-una. Kung ibang yung basahon ang chapter 8 o chapter 9, ang mga Korinto, taga-Korinto mo yung nag-una sa paghatag. Grabe ang ilang tabang ni commit sila. Musuporta mi. Last year. Pero nabagid sila yung karami itong commitment, pero wala ito ginatawag nga follow through. Ang unang kanang part 1 lang ang ilahang nahatag, pero nagsaad sila napailaing suporta mo niya si Apostol Pablo. Iyan ang gidasig ang mga simbahan dito sa Jerusalem. Nagisuporta kay ni saad ang ato ang kaigsunan dito sa Corinto nga mosuporta. Pero niabtan nagpila ka bulan murag wa man, walay follow through. Ang ilang commitment mura mag-asa na. Naluya na ang ilang pledges. Murag wala na nakapadayon. So instead niya si Apostol Pablo iyang kumusta naman mo panghatag na mo, wala. Ang iyang gisulti mo kini, iyang naghatag siya example. No, instead niya iyang kasaban or usa ba ka gipaluap, ang iya is gidasig niya ang taga-Korinto pinaagi sa example nga giset diha sa magtotoo sa Macedonia. No, kaning Macedonia or Philippi, bisan sila kini sila gidescribe sa pulong sa Ginoo nga naa sa mga kalisod, no, pero muna ni mga na sila partnership ni Apostle Paul. Matod pa kamo mga taga Filipos nasayon nga sa pagsugod ko sa wali sa maayong balita, no? Pagikan ko sa Macedonia, kamo lang gayud ang mitabang sa akong mga gikinahanglanon ug wala nay lain. Dili sa yun ang ministry ni Apostle Paul, dili sa yun ang iyang mga ginabuhat, church planting, pero kaning taga Filipos nga naa sa Macedonia, usa ni siya sa nag-support gayud sa buluhaton. No, nga wala gayud sila ni give up, nga kutob silang mahimo gisuportaan gid nila si Apostle Paul. Nahimo silang partner. Nga ang kalampusan sa pagwalis sa maayong balita, ang simbahan nga natukod ang kaluwasan. Tungod kay ang taga Filipos nakikpartner siya, ang kadaugan ni Apostol Paul kadaugan pod nila. Ingon pagid siya, bisan dito ako sa Thessalonica, pila kamo pagpadala sa hinabang kanako. So kitang tanan, I believe engage kita og partnership, no? Sa lain-lain nga mga ministry nga we support. Salamat sa Ginoo niya na kay naatay kasing-kasing sa tabang kay gusto tanong ang ato yung gusto nga molambo ang kingharian sa Dios. Salamat niya na sa inyong suporta. Salamat niya na sa inyong sa tuang pledges. Kay kabalo kita nga kini usa ka sagradong halad ngadto sa Dios.
pero naabay follow through. Naabay kung sa kuan pa daw na kanami to gadula magkog pickleball. Nakakuan mo anang pickleball? Ingon nila ang tsada do kay nga serve. Ang comment sa ko kay namang koy kuan kanami tong tennis player nga kauban. Ingon siya mo serve ko paana. Ingon sa ayaw ada pas. Dapat na ay follow through pak para ang bulat talinis kayo mato gito sa pikas nga kurte. Wala kulang kog follow through. Tulbong kayo kung bula mura bitog kuan volleyball. Hapakan kana maisukan kana ang itawag ni mga bangers mo ni ganahan ni P. France. Okay lang mo siya makigulang mo pickleball. Now ang point lang ni this is this. Naabay follow through. Naka-pledge ta natay naabay kumusta man. So kani I believe nga ang pulong sa Ginoo makigstura gayud sa tua. No, ang sample ani karon no, taliwala sa mga pagsulay nga antos sa taga Macedonia. Muning example ni Apostle Paul sa taga Corinthians to encourage them. No, ang unang punto is ang grasya sa Diyos naghatag kadagaya sa kalipay bisan taliwala sa grabe nga pag-antos. Ang pangutana unsa man gyud rason nganong ang usa ka Kristohanon dili makahatag. Physical illness, economic, unsa ba diha nga mga nabang rason. No, ang taga Macedonia kung reason ang isgutan daghan kay sila rason. Gidescribe pa gyud ni Apostle Paul no dari sa ilang sitwasyon sa verse 2a, bisan daghan ang ilang kasinatian na sinatian nga pagsulay. Gidescribe kini sa no kanimi tong pagsulay diri is kabugaton, kalisdanan, hilabihang, kasakit nga gipress gid sila ba. Mura bitaw kanami tong olive oil nung aron makuha yung duga kinahanglan gayud marami tog latayan aning dako kay bato aron ma-press or mugawas gayud ang oil. Inana ang ilang external nga sitwasyon. Grabe ka kaya itong lisod kayo nga gipress na sila sa pagsulay. A great ordeal sa in English gid. Press. Unsa man ang ilang sitwasyon, no? Sa ekonomiya, sa Macedonia, kakabus, bugat nga buhis, mo na siya no ang ilang sitwasyon pag palayo o pagpahilayo gikan sa mga guilds no mo na siya ang mga tipukanan o mga ginatawag nga murag grupo nga aron ma-maintain ang connection, aron ma-maintain ang customer, clients, kinahanglan ka mo involved aning guilds or mga marami tog mga grupo-grupo para na-support ang business, pero kay ni pelayo naman sila kay kaning mga guilds naman diri ang mga kahilayan, na diri ang pagsimbag Diyos, pagpartisipar sa mga ngilan nga buhat, so ni pahilayo na sila no. Napo diri no ang kanitawag nga social, meaning pagpamastamas o pagpasipala tungod sa ilang pagtuo o pagkawala sa dungog o kahimtang sa komunidad. Naapod ni siya ang ilang sitwasyon o kanipong physical o psychological no kanang psychological nga pain because na ang paglutos, hulga sa pagkabilanggo. Grabe gyud kung ikaw na diri og lisod na mga ni ekonomiya, pakapinan pagyud og kaning social nga pressure na pagyud ni katulo paglutos. So kung sa kuan pa napay left hook, right hook pan pagyud gi-uppercut. So grabe na gyud kayo nga kalisod. Makaingon tingali, gabihan na po dani. Okay na. Tabangunon kay ni siya
nga simbahan. Sila dapat, kung makaingot na, sila dapat ang recipient sa tabang. Sila dapat ang angay at imanon, kay grabe ka, lisod, apan, kung imong tanahon. Unsa man, taliwala sa pagsulay, gisulayan sila pag-ayo pinagi sa kalisdanan, nga ilang gisagubang apan ang ilang kalipay, unsa? Dako kaayo. Ngano man, sa verse 1, ingon dari, tungod sa grasya sa Dios. Mo day ni siya ang ato ang kanitong gahom mga Kristohanon, nga ang grasya sa Dios nagalihok sa atong kasing-kasing, nga ang atong kalipay sa pag-alagad, sa paghatag, wala na base kung unsay sitwasyon sa ekonomiya. Wala na base kung unsa ang pressure sa community. Wala na base kung sa kani mga paglutos, kundi na base kini sa grasya sa Dios nga atong na dawat. Kita recipient sa grasya sa Dios. Unsa man ning grasya sa Dios? Mo kani ang gasa sa Dios nga gihatag kanato sa Ginoo, regalo kini nga atong natagamtaman diha kang Ginoong Hesus, nga ang kaluwasan, ang krus, kapasayloan sa atong sala, kita nahimong nahiusa sa Ginoo. Muni dapat ang patukuranan sa atong kalipay. Nakita nato diri nga ang Macedonian believers nga naa sa kalisod, ang ilang kalipay wala nakaangkla kung unsay naa kanila nga kabtangan. Munang dali ra kay nila mabuhi, kay ang ilang security wala man diha naaman sa Ginoo nga puno sa grasya. Muni naghatag kanila og kalipay, joy. Even si Jesus Christ, ano na kayong nakalahutay siya. Nakalahutay siya, siya gitraidor, gisakit, gilansang sa cross, pero ngano man, no? Nawala ba ang kalipay? Matod pa dari sa verse 2, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog. Wala siya musibog sa iyang commitment. Wala siya miatras. Wala siya ni back out. No? Wala siya musibog bisan sa iyang pag-antos sa cross, ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay dito sa cross. Kung saman ang iyahang motivation nga nung nipadayon siya, tungod sa kalipay nga madawat niya. Tungod dawat niya og naglingkod siya sa tuong trono sa Dios. Mo kana the joy, naba kay inani nga kalipay? Nabay kalipay sa atong kaluwasan? Naba diha ang kalipay to joyfully worship the Lord? Naba ang kalipay, no? Every time pinaka-famous kayo nga God loves the cheerful giver. Haman gikan ang kanang cheerful nga attitude when you give. Lipay ka kay tawag nila sa Tagalog, nakapaldo ka. Matod pa nakaigo. Lipay ka kay okay kay dagan. Yes, you could be happy. Pero mo ba gina ang angkla that you give cheerfully? Or because of the grace of God ngayang gihatag sa imo in the Lord Jesus Christ. Igsuon, I hope dili ta mawala sa passing nga atong kalipay makaplagan diha sa cross sa Kalbaryo. Ikadua, no, makayutan niya, grabe kayong kalisod, apan sa ito, nagmadagayaon sa kalipay. Kumusta man ka? Naapektuhan ba ang imong kalipay tungod sa kalisod? I hope
dili ta magpaapekto nini. Busa ginakanunay gitang gina-remind sa Bible nga we have to anchor our hope in the Lord Jesus Christ kaysa ang ato ang sandiganan sa atong dalangpanan. Kadua, ang grasya sa Dios matod pa diri no, naghatag og kakayahan sa pagkamangatagon bisan sa kakulangon. No, I remember no, na usa ka tawo, ako kaila no, usa ka young people diri sa GCAF nga iyang gisulti ba ang iyahang kana bitawng sitwasyon sa iyahang mama nga ang iyang mama kana bitong naay cancer. Terminal na. No, grabe na gabi ang paglanto, balik-balik siya sa chemo, iyahag yung timan niyang mama, pero nakita ibitagin niya ang pag-antos gyud siyang mama. You know? And then one time ang iyang mama, no, kanang nipanaw na. So siyempre maglimpyo na siya sa kwarto, iya nang kwaon tong mga gamit. Kay diba mga then sa iyang pag-utingkay sa gamit, iyang na diskubrihan nga naay sobre. Iya sa sobre, pagabili niya naay kwarta. O niya pagbasa niya sa likod, naay gibutang didto tights. Imagine mo no? Inahan, nag-antos sa cancer, daghag bayronon. Imagine mo no? Daghan og atimanon, pampalit tambal, pambayad sa doktor ug uban pa. Breast cancer. But in spite of that, wala siya nahimong babag sa paghatag gihapon sa iyahang commitment sa Ginoo. That's a true story and I was so inspired. Ana gyud nga story. Ikaw, kumusta man ang imong sitwasyon karon? Nabaka sa kalisdanan, nabaka karon sa economic, social, or psychological, or physical ba ang pressure ng imong nabati karon panahon na? How's your giving to the Lord? I hope dili ni mahimong rason nganong magdumili kita kun dili mahimo ning rason nga mupadayon kita tungod sa kalipay nga atong matagamtaman diha sa Ginoo. Munang sa verse 2 no, ang grasya sa Dios kining tanan nga atong mabuhat, again, grasya ni sa Ginoo. Dili ni siya pinagi sa itong kuguliyong kusog kung ato alang. No, lisod yun. Lisod yun ang ato ang kanang pagtuman. But when the grace of God overwhelms us, we could easily, kaya itong release. Because our attachment is not in the world, but our attachment is in the Lord Jesus Christ. Sa verse 2c, ingon pagkadari, tungod nini, ingon siya, naghingapin ang ilang pagkamahingatagon, bisan sila mga kabus kaayo. Napay hilabihan, kalisod, no, of course, mumagina ang raso, na economic, pressure sa government, plus paglutos, lisod yun, kabus kaayo. Kani sa dili ni sa exaggeration, ha? Dili ni sa ingon nga, aron lang yun, move ang mga tao or taga-Korinto nga mo respond in giving. But this is actually nakita gayud, eyewitness si Paul sa ilang sitwasyon. Bisan sila kabus kaayo, matod pa, no, mumani ang ilang sitwasyon, pero muni ang naobserbahan ni Paul sa verse 3 and 4, isa, nihatag sila, sumala sa ilang, unsa? Marangan, no, based on their capacity. Wala gid nag-mention si Paul dari pila ka percent. Wala kay makita pila man gyud ka porsyento gyud bigi dato ra gid ta mo wala. Si Paul ingon siya, they give according to their means. No, sumala sa ilang maarangan. So I hope na part kanigi do masig kabos kay sila. Pero part gayud sa ilang budgeting nga muhatag gid sila. Kalisod pagsulay apan wala na himong babag sa ilaha mo ang paghatag. Lisod yun ang kinabuhi.
But for us Christians, it's our joy to give into the Lord because Jesus Christ Himself gave Himself for us. Kung imog yung tanawon, kini nga to ang exercise of generosity, ikumpara na to sa generosity nga gipakita sa Ginoo kanato, gamay ra ni siya, tipik lang ni siya, maliit nga bagay. Though we sacrifice, but we know nga kini siya pleasing to the Lord man. Ug nayuban sila na obserbahan ni Apostol Paul nga labaw pagani ni ana. So naay mga nihatag based sa means, pero na po'y nihatag nga mas labaw pa. Beyond their capacity. Beyond kung unsay naa kanila o sa may attitude nila to give. Naghatag sila gikan sa kagulingong kabubuton. Willingly. O klaro pag yun rin, no? Mihangyo sila kanamo o gani ng bugos nga unsa tugutan sila. Kan bitong magmahay, naiban ka nato diri no kung nailaag mo ra bitong magmahay nganong wala gipaapil. Ay nagkuan din mo diha, wala ko niyo apila. Naiban mo kanang tao nga mga magmahay kay na ay fellowship pero nagdaglahi o group chat kay sila ra ang nasakpan kay nagpost man sa Facebook, ano wa man ko ninyo apila sa may naakan ako kani ang mga taga Macedonia, di ba ninyo sila magmahay kundi nihangyo sila Paul, kamalo mo yun niya Apostle Paul, lusod yun ang ekonomiya, gilutos mi. Ang uban ka na mo, kan yun, pitos kayo, pero muni ang among collection. Paapila may please. Sige na ba, dawata kini ang among offering aron matabangan ang Kristohanon sa Jerusalem. Mihangyo. Nabay nana, no? Ayaw po, nangyayala, kaya bitong kasing-kasing nga puno sa kalipay sa Ginoo, nga puno bitaw sa grasya sa Ginoo, nga dili makapugong. Ang unsa mang economic sitwasyon, unsa man ang physical nga sitwasyon, to give into the Lord. Mihangyo sila nga tugutan sa paghatag. Lisod ang ilang sitwasyon apan for the Lord, they give. Natay data karon. So ang wider groups na to karon no gikan walay kuan ang 2024 kay medyo kuan pa kayo kanang ani nga time ang data gig kamulo pang gather pero sa 2025 no muna ni ang ato ang wider groups karon diri sa GCAF na atay 57 sa kaning Christian Family Ministry. Sa Connect na ay 16. Sa Inside Out na ay 46 o paglaom na ay 10 kabuk. O ang total wider groups karon no 129. Grabe ang increase. No, ato papaka ng Ginoo niya na. Kaning 2024 an good. Lisod ba good? 2025 lisod gyapon. Pero imagine nimo no, wala ka pugong. Unsa man ang flood control diha? Unsa man ang earthquake diha? Nga magtipok ta, mangaon ta. Mag-fellowship ta. Kay kabalo man tanga kita, kani siya importante for the Lord man eh. Ni-increase ta. Ni-increase ang kaning wider groups. Promo po niyang data karon. Ako gining i-present kay nalangin ko ni sa ato ang elders, i-present ko ni siya. Nga kita mono kaning sa January 4, ang total adult attendance nato 680. Okay? And then sa January 11, total attendance sa adult lang 750. Pero kanyang tanahon, ang giver pila ra. Sa 680, ang giver according sa data medyo alap-alap lang 195
out of 680. 750, ang giver is 276. As a church, we are reminded once again I hope nga ang atoag yung follow through sa ato ang commitment in the Lord, di na to kalimtan. Dili nato ni kalimtan kay kinina ato man yung gi-commit diha sa Ginoo. No? Kumusta naman to ang ato ang pledges for the Lord sa iyahang buluhaton? Unsa may nakapugong? Economic ba? Social situation? Physical? Unsa man ang nakapugong? But we must be reminded that this commitment is we commit this unto the Lord and we need to follow it through. Di ta muundang no matter unsa ang sitwasyon kay kabalo kita nga kay ni buluhaton sa Ginoo o katong niaging Sunday gi-present pa gyud ni grabe ang mga panginahanglanon diri sa ato discipleship training center, no? Muni ang mga gikinahanglan sa pagpresente mo ni Moro. Pero ni pangutana baka si mong kagalingon unsa man ako ang mahatag based on my capacity aron ni ma-address nga need. Ang Macedonian believers nakita na lang need sa Church of Jerusalem. Sila mismo na ay panginahanglan. Sila mismo na agi need food. Pero wala nakapugong kana sa pagpakita pod nila silang gugma sa need dito sa Jerusalem nga believers. And I hope that all of us will truly be prayerfully, Lord, unsa man ang ako ang matabang. When I saw this, akong gitapok ang akong pamilya, si Amira, Sandro, nag-family devotion me, nagsabot mi sa akong wife, unsa man ang ato ang ma-address ani nga based sa ato ang capacity. Akong gipangutanan si Amira, unsa man imong comments nga, pwede ra ba ta mohatag ani nga amount sa nga okay ra pa as long as gamiton nila for the Lord. Sandro, kay toys ra man to, ano to, kami nagsabot sa akong nagkwenta-kwenta mi. Napay bayron nun. Lagi London Bridge gyapon nga kinahanglan i-address. Nagyapoy daghan. Pero kayon mi nagsabot mi sa akong asawa nga kinahanglan ta mo set aside aning amount for discipleship training center on top sa tithes and offering. Tingali ana na mga travels nga kinahanglan ma-cancel, na ay mga coffee nga kinahanglan tingali i-control, mga milk tea nga unsa man katong wala na i-foam, kato na lang yung kwan, yung sachet na lang yun. Salamat man po doon, naman po yung mga donation, mga kape, mga sachet, salamat ko niya. Pero ikaw, when you commit, yes, there are certain things that you need to do for you to give sacrifices for the Lord. No, this is His, imagine mo, no? DTC building. Kana nga building, imagine na for your apo, para sa imuha, generations ang makabenefit niya na. Pagtanaw na, kusama yun magamit? Sige, kusama yun magamit? Ang pangutana, nabatay, gibuhat to address the need. Verse 3, ingon siya, ang gibuhat nila labaw pa kaayo kay ang amo sa among gipaabot, no? Ang mga taga Macedonia, una sa tanan unsa gali. Nganong naa sila inani kadasig nga muhatag, gitugyan nila ang ilang kagulingon ngadto sa Ginoo. Ug unya isip
pagbuhat sa kabuton sa Dios, gituman usab nila kami. So kaning paghatag, first and foremost is mugi niya kabuton sa Ginoo. Dili lisod ang paghatag. No, di man yung lisod siya pero naay joy sa paghatag according kay naman ila man tugyan na ang ilang kagulingon. So kanina yung pagtugyan sa atong kagulingon, kung matugyan na nimo imong kagulingon, automatic matugyan na nimo pod imong pitaka o bulsa. Nganong gahi sa paghatag? Tingali question ng imong kagulingon, basing wa pa nimo natugyan ang imong kagulingon ngadto sa Ginoo or basin di pagka tinuoray nga magtotoo sa Ginoo. Because when you offered yourself to God, holy unto the Lord, I believe that your pocket will follow. Manini sa verse 6, gisugdan ni Tito kining mga buhata uban kaninyo busa, gihangyo namo siya nga padayunon ug humanon. Kining talagsaong pag-alaga diya sa gugma. So kanina itong paghatag sa pag-alagad sa gugma sa Ginoo ug sa katawhan niya. Ingon ni Jesus, makita ninyo nga ang akong katawhan, nga kamok gyud akong tinuod nga follower because you love each other, and one way of showing our love, genuine love for each other is through giving. Paghatag. Na one time, no, pamilya, di ba? Magtinabangay, magita. O sa mong immediate family, ako share lang ko gamay nga story about aning giving. Nahuman ako sa kuang ang college nag-take man ko kuan kanang itong education. Nya akong kuya po nag-take po siya, pero nagsugod siya sa iyang education nga journey is 2013 Imagine no, 13 years in college. Kay gabi putol-putol gyud. Ani nga time, graduating na siya, nasa ginatawag nga tuition fee. Ako po na po itinigom nga kwarta kay nag-prepare lagi ko sa kaning let exam nako. Kanang na-review. Yan nakita na ako kung igsuon 13 years in college kung di na po ni mabayaran karon basig mahimo na gining 20 years in college ni. Go Lord na ko'y kwarta Lord. Igoy sakto gi kayo sa iyang pang-tuition. Pero pangkuhan man ako ni Lord. Pang-review. But the conviction is clear. When family is in need, you have to address. Akong gihatag sa ko ang magulang. Bro, imo na bro. So instead nga, kuhan ko sa kanang review center, itawagan ako kung silingan nga, bago pong pasar, nga palihog kong padala sa mga notes diha tanan. Agi po gipadala diha, mga bond paper, binasahay na ko. Basta mo na ni siya. Nagkakabalaka ko kay di ba kay ko inana gyud ka kuan. Kining ginatawag nga dili kay ko inana ka di ko kay inana ka bright. Murag akong nakoy memory pero kinahanglan pag one centrum advance. Pero ni-study ko akong gi-commit sa Ginoo. To make the long story short, pagabot sa board exam, pagkita na ako, gipinta para ito, pinta, bito, agoy, tuwa agad. Nitatak ang akong ngalan, Marvin Joe, Realista. Ako una-una, kung nagsalig, wala ako ni-let go, bitaw ato, kasalig ko sa review center, kaya di banggigitan ko nga review center. Paminagin ako, warak opposite ko ang kuha na to. Kaya naman, sa, ano bitaw, naipagsalig dara sa, sa kalibutanon ba. No, I'm not saying nga pag review center ka sayo, pero kato mo ng conviction nako ba. No. The Lord will favor good. Kay mo man to ang gi-impress sa Ginoo. What I'm trying to say is, when family is in need, natural ra gyud nga matag membro sa pamilya magtinabangay. GCAF is in need. All of us natay need.
mo ba na ang atong mahimong rason nga mapugngad ang grace of giving because we have also our need. I hope ma-feel ta no sa kanang grasya sa Ginoo nga ato gini siyang padayunon. So verse 7, last verse, madagiyaon kamo sa pagtuo ni-excel mo sa pagtuo mga taga-Korinto, maayo mo speak, maayo mo sa inyong ministry, maayo mo sa tanan sa kids ministry, sa pagtudlo, maayo mo ana. Pero I hope ni-excel mo ana, pero dapat palayo kalimti. Matod pa na Apostle Paul nga mo-excel pud tang tanan kitang tanan diha sa grasya sa paghatag diha sa gugma. No, sa mani, ang grasya sa Dios nagpatungha og kalipay diha sa mga dagayaong paghatag, taliwala sa kasakit og kakulangon. So the joy of the Lord, no, when you are overwhelmed, no, the joy of your salvation, joy overflows and generosity overflows. So I hope as a church, we must depend upon the grace of God for us to do this. God will. Let's pray. Lord, daghang salamat nga ikaw Ginoo kauban namo karong buntaga. Salamat Ginoo kay ikaw gayud ang nagalihok sa among kasing-kasing karon. Salamat kay imong gi-remind, gitudluan unsa gining grasya sa paghatag. Lord, I pray nga all of us will truly excel in this area for your glory and honor. In Jesus' name, amen and amen.